Hala, kuya, hapit ng February 14. Valentine's Day na. Oh, nga naman. Mag-unsa ka kuwan sa Valentine's? Wala na ba ko'y partner? Partner kunuhay mo, celebrate sa Valentine's. Wow, mamara gihapon, magbulag naman di gihapon mo. Walay forever. Walay forever? Kabiter ba ni Moy? Kunya, og nignibulag na ninyo, magsige na lang mong tanong-tanaw sa inyong video ngayong sadsaad ninyo atong Valentine's. No, tanawa lagi. Giingnan lagi mo. Gakalas-kalas na mo ninyo ang Valentine's. Mura gihapon, di man day gihapon kamo. Alam, makita na ko mga classmate, oh. Nag-post na sila. Sweet kayo. Makakilig na. Maibog na lang ko. Abi ni mo, primero na siya sweet. Sa primero, kilig-kilig pa mong duha. Okay pa kay inyong dagan. Nang pagkadugay-dugayan na, medyo nausab na sa siya. Alam ka, di pag humanag usab niya, medyo nalain niya ang tartar ni mo. O di tanawa karon, ba't ka mo na ba? Pag ka mo na, nagminyo na mo, dili na mo sweet, wala na mo i-care. Nagsiningkahay na lang mong duha. O, walay forever. Diba? So, dili tanan relasyon successful. Kaya nga naman, ang tanan, nagbulag rin gihapon. Tanawa na si Jaden. Tanawa na po sab silang doa. Nangabulag. Apil ang Aldab. Tanawa, nagbulag naman gihapon. Wala lagi forever lagi. Igo na mo tanong-tanaw sa inyong Facebook. Igo na mo tanong-tanaw sa inyong picture sa una. Tatanawa. Asa man yung sadsaad ng karbe. Asa man, nga kamura kunuhay. Kamura. Kamuray nagailad sa inyong kaugalingon. Kapiter ba ni Moy? Talagsa na kayo nga makasulay taog ka ng apil-apil anang Valentine's. Ayaw pag uyab-uyab karong bata pa kay ka. Bata pa kay ka. Walay forever lagi. Walay nindot sa relasyon. Wala. Makamaot ka. Gakalas-galas na sa imong time. Usik-usik na kasi imuhang kwarta. Sus na ko. Uyab-uyab. Ayos. Grabe na masado eh. Pwede na magod na Hala ka. Kuya. Ha? Calling. Nainanawag. Ano? Ano si babe? Hi babe. Magkan. Sige. Mana ako sige babe. I'll be there. Okay. 10 minutes? Okay, sige. Okay. Love you.